Hello guys, nagluto din ko karon og kuan guys, mga tahong. Tahong. Ang amusudan karon guys sa pamahaw. Bit ang kasilpo na ni nakapaistan. Subukan siya. Karon lang ko naka-upload guys kaya na-busy ang linya. Na-busy jud kayo. Tangan ko ni siya og ano, kaning kamatis o ahos, dayon sibuyas bombay, nagigisal. Gisa. Tangagloy ah. Yan, ito naman taong gayo. Guys, naluto naman na. Namahaw na ni. Yan, naapot tayo kinasun mo nga hilaw ba niya. Hilaw niya namin. Itry ani nga. Ilang tao suka. Kung yan. Hilaw pa na. Kira mo. Hi guys. Hilawon daw. Hilawon. Sa suka. Kasi cute to. Ito ang kadulo. Mama. Ayaw baka sakit. Ano mo dyan? Mamahotan nyo guys. O ba na ko kung mga nasilid ng tita sa mira. Bali lang sa mama. Nakaam na oh. Kung ito na rin.